Laway, pasugwa ako dito, be. Pagpalit to, toothpick dito ka. What? Para sa hipon ba? Para sa kiki. Toothpick ha. Pantay na hipon pang paliton ha. Pantay ko karon. Palit na. Doon ako, ma'am. Ayo, ante. Te, di guwapa. Kadungog ka, te. Guwapa kay ka, te. Ante, guwapa? Oh, asa naman pod ka, day? Sige ra mag-antigwa pa di. Oy, ganina ra mo ko na minaw nimo. Insay day mo ah. Palit og tot. Peace. Toothpaste? Oh, Ka nga toothpaste mo paliton? peace ba ka to ba? Tot. Ito man ako nadunggan, tot. Seryoso na day. Paguli lang dito kay di basin magbalik-balik kasi mong trabaho diha. Lagi, te. Toothpaste na lagi natin. Sure na gid ka nga ka ang toothpaste ang gisugo si mong mama? Okay, toothpaste. Klaro na magika. Nang para sa ngipon, diba? Ngipon niya. Ibutan na yung mga ki. Ki. Toothpaste yun day? Mo yun na day? Okay, toothpaste. O sige. Bantay lagi ha, magbalik na pud ka ha. Okay, Tag 5 ra man ni day. okay. The change na ng giste. Ato na ka, sige pangitan na si mong mama. Ginagawa mo. Oo, baka, di ba? Ato na ko, te. Sige, ato na. First time yun, guys. Sakto na dito ako nagpalit. Agay! It's my first time. First time. Ma? Ma? Ah, saan naman pad? Ganina na kasi tawag sa kuha na. Kaning, akong gipakip the change kang auntie ang 5 kay tag 5 ra man. Saan naman hindi palit? Toothpaste. Be? Be, saan naman gipalit? Ha? Iwan ko toothpick, dili toothpaste. Ibalik, dibi, ibalik, dibi. Ibalik yun ni kay di ni mo akong toothpick, dili toothpaste. Ibalik dito ha, ibalik. Pati ibalik dito be, ibalik. Mata ko na kayo mo. Ano ko bakulay? Si mama na. Samok! Salot buhay!